Ni ito ang latest weather update para karong adlawng Martes. Ang atong gibantayan nga si Tropical Depression Imong nahimutang ni 165 kilometers amihanang kasadpan sa Itbayat, Batanes. Nahidalang hangin nga 55 kilometers per hour dul siyang sentro ug naipag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour. Naglihok ni paamihanang kasadpan sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Ug sa atong forecast padayon ni maglihok pa northwestward ug gibana-bana nga makagawas ni sa ato ang area of responsibility ug sa bahin ang habagat o southwest monsoon mo'y nakaapekto karon sa ato ang nasod. Ang tibuok Visayas makasinati ta sa panagsa ngadto na sa madag-umon nga kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-ulan pagpanugdog og kilat tungod ni sa ato ang mga localized thunderstorms ug ang habagat. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.